Day, pagdali, buday sa imong lakaw, day. Kaya napatay atuon. Lagi? Day, dapat pangutanan day ba? Kani pa tanan day sa menteryo day nangamatay ni sila? Ambot lang, pangutan daw sila, day. Pagtarong tubag day, nangutan ako ba? Day, ang minteryo, day, pasabot anak, mga patay na. Naunsa, day ka? Aso pasabot day? Naato dari gilubong ako silingan sa una. Ha? Asa ato, day? Ay sus day, basi nakalimot ka day. Kato silingan nato sa una ba nga si Christine. Nahangon kay Suman di mga hatag. Hala, unya, day. Unsa may gikamatian ato? Sus day, kung kabalo lang ka day, gihiluan siya day. Gipik-pik ang liog. Hala, mau ba, day? Mo na ikaw day, ug nakay imo panghatag yun. Aron dili ka pikpikon sa liog. Tara. Pagdali, good anay muli lakwan, day. Dugaya po ni mo, oy. Ay hala, naarang ka mahak. Unya, day. Unsa may plano ni mo, day? Mobalik pa kag abroad? Unsa naman ka diha, day? Dili ka mo tubag? Hoy, day. Nagunsa naman po ka diha, day? Ay, alin ako day? Ano siya ba? Unsa naman po na, day? Day. Para si Christine day. Grabe, juga, day. Pati patay, imong libakon. Alangan day, hangol ka siya sa unag Suman. Uy, ikaw, day ba? Pag move on na good, namatay na ganiin na siya, oh? Ay, dili jud pwede day. Dili ko mag-move on. Wala naman na, day. Ni pahuway naman na. Dili na makakuan sa imuha. Dili jud day. Hindi ko masugot day. Wala ko talagang Suman niya sa unang pangkapiron dato. Ikaw ba dagan kay istorya? Tara na, good, day. Dili jud ko day. Tara na. Terese! Ikaw, day ba? Anong ba good ni mo, no? Sunod, ana, arangan na dyan tagwakwak, diri ba? Wa ko madlok day. O, bala ka. Wak-wak mo harang sa kuha. Basi nagtuo ka day nga wala kay flowers. Susday, nang hinambog na pug ka. Unya, ugatangan, jay taron. Unsa may mabuhat ni mo? Stay you kadlok day. Na ako dere. And I'm be proud of that. Proud of that. Kasay mong now? Tara na. So kasi yun tay ka. Pagdali, good. Makanya jumbi day. Huwag bitaw. Sana day. Mauna na akong gigo ni mo, day. Di magkakamu to, oh. Perte pa dyan mong banaa. Wala day, nahadlo ko day. Mauna, ang bugiro mo kung kay kanganak ay power. Unya, tanawa ron. Kuya day, joke-joke rin ito kuha day. Da, mauna, day. Basi nakalimot ka nga nata sa minteryo. Uy day, abi dyan ako dilit inuod day. Inuod magiging na di ay. Unya, usa pa may gulat ni mo, day. Ipagawas sa mong power. Bitaw day no. Murag kailangan ako ipagawa sa powers. Day, ang bato. Sige, day. Wasa ni day? Ana, mga bato. Di akong gihatag sa imo, ha, bato. Uy day, bato ba nga mahimo kong day na wasa day ka? Ay, bato din ni Darna, day. Sorry. Ikaw wakwaka ka. Manda ka sa akin ngayon. Day, ang bato. Asa man ani diri aba? Asa man nga batong ni Darna ani bay daghana ba ani? Day, dali ang bato day. Patulo ng wakwak day. Day! Sala! Ala, day! Tinuod jud ay nga naday kay power! Day! Bantay! Padulong na! Day, dagat na lang day. Kaya rin ako ni. Day! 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 Yawa! Mauna, hambugiro man!